Ang lalaki, kaya man ko katraya ng tumboy. Lalaki? Oh my God. Lalaki? Mukatag din, mukatag. Ang lalaki. Sa tunga. Yo, what's up mga Lodi? Natakaroon diri sa Walwal. Nagawalwal na bang tanan? Kinahanglan ka mawalwal. Kaya diri sa Walwal Resto Bar, mangutana ta sila diri karon sa mga Lodi na to. Kinsa ang pinakalami mutilap? Ang lalaki o ang tumboy? Sige daw, unsa man mo mutilap niya mga Lodi? Ako si Papa Rocky sa Facebook page yung Kap Lodi. Nata diri karon sa Walwal Resto Bar. So manunod ta diri karon. Ilok-ilok baya gamay. O ayaw-ayaw inday. Migara. Migara? Kano saan lang ka Migara? Migara. Single o na sidecar? Like sidecar. 5 years. Na may anak? Naa. Isa. Iha to o laing lalaki? Yaha, syempre. Sigurado ka? Yes. Love ka niya? Syempre, gwapagod ko. Nasakpanan mo siya, ma'am? Wala pa. Imong partner ka nun, dali ra mahuman o dugay mahuman? Dali ra, uy. Dali ra, uy. Pila ka minuto, nganong mahuman sa dayon? Kaan, I think, usahay kapoy, anak. Kinsay nagadala sa inyo, siya o ikaw? Siya, syempre. Kamusta sa oras mo kamang? Mga kadlawon, kay matulog naman ang bata. Imong ba na mo, tila o dili? Sahay, paganahan. Asa sa magsugod og tilap? Sa kaan, tunga. Pila kalami mo tilap, ang tumboy o ang lalaki? Ang lalaki, kaya man ko katraya ng tumboy. Confident ko nga sa ko, alam siya mutila. Ambot lang po. Hilamian, guro. Mukit-kit o musupsop? Musup-sup. Kung magsupsop niya, sa'y sunod niya ang buhaton? Isulod. Ayan ka ba, Didoy? Basta lamian. Kung sa kamungol? Oh, ha. Kung masakpan ni mo imong bana nga nailaing gitilapan, unsay buhaton nimo? Di na siya makatilap sa ko, dito na siya. Stay strong na sila sa pagtilap o kaan, good luck. Kinahanglan ba gid mo tilap para dili biyaan? Bisan pagtunlon na nila, dili gap kung biyaan sila, biyaan jud sila. Kuan, loyalty and kuan, contentment. Halimbawa wala sila loyal, Coke lang, Sprite, na Merinda. Christy, taga-sarap, tiyo. 35. Single o naay bana? Secret. Ang secret na naman doon sa ilok. Tanaw. Single. 1 year. Naramit na kayo yam. 3 days. Ako. O sa ipakita nimo sa lalaki, dako gamay. Dako. Kinsa man ang pinakalami mo tilap, ang tumboy o ang lalaki? Lalaki. Nakalimot na dyan ko actually. Asa siya nagsugod og tilap? Sa tunga. Lamian tunga, Char. Lamian siya. Gilog daw. Lamian ba ka? Oh, actually. Gino ko, Lord. Eba. Naiuyab wala. Naa? Kasi pinakalami mo tilap, ang tumboy o ang lalaki? Lalaki. Siyempre, huwag ko katilang tumboy. Asa siya magsugod og tila? Sa buhok? Sa tudlo? Tumbuhok ka di pwede makitaan? Tunga. Uy, ginuo ko kadlawon. Huwag istorbo. Sa mga motila din ha. Tarong agdila para dili mabiyaan. Ansi, taga-Emily. Kasi pinakalami mo tilap, lalaki o ang tumboy? Mas nindot man yung tunga-tunga dyan, tilaan dyan. Kuha na mo to, kuha na nga. Asa to, tilaan, dili biyaan. Kung saan man mo pagtilap? Umlam. Ang sa tunga-tunga. Dili na kumagya itong buhok-buhok eh. Laig mo, abo sa ilog. Ang ano man? Gilok eh sa ilog. Gilok. Mukatag din, mukatag. Laig eh. Kana imong uyab karon, nangiskis na? Oo lang, ang iskis na baka. Pila ka oras ang imong tinilapay? Depende kay... Nakadepende ra kay... Mundang magot. Labi na... Tunlo nimo iluwa. Daway, luwa na ko, load kayo. Nigay. 25. Pilay uyab? Isa. Na imong uyab dere? Na. Nasakpan na nimo siya, ma'am? Kapila na. Natulog, nagtinanga, nabasahan. Nakalimot ang delete. Kasi imong nabasahan. Hay, gwapa. Kisay ni ingog hay gwapa.
Ako uyab. Unsay pinakasakit dito para sa imo nga imo nabasahan? Wala man so far. Okay raman siya, madala ra. Paminaw nimo, magdugay ka mo? Oh, magdugay mi sa una raman to pasispas karon kay okay na. Unsa may ginabuhat nimo para magdugay inyong relasyon? Karang 100% na karang paghigugmaw niya pag Performance? pwede po. So, kini imong uyab karon man performance level ba ni? Performance Asa siya magsugod? sa lapa-lapa hantod buko-buko. Lami mo tila ang tumboy o ang lalaki? Ang lalaki kay wala mo katry og tumboy. Wala, dili po ko mo try. Kanang imong uyab, pila ka minuto mo tila? 1 hour 31 minutes. Pag human sa 1 hour and 31 minutes nga mo tila siya. Moinom og tubig. Pagka man, Balik na po. o tila na pod siya. Inom tubig, tila na pod. Inom tubig, tila na pod. Kaya na, Jud. Yan sa sir? Himog pulutan. Siya to grade horse niya. Tilap dayon kay pulutan man. Paparat. Supsupo noy. Membro ni sa kuan sir TDK ba. Tila dalakit-kit. Dili, oy. Kung ikaw mo tila, unsa man ka mo tila? Pa-vertical. Unsa ka mo tila sa imong uyab? Tangan ako og suka kay aslong-aslong. Yan ano mo. No. Unsay mensahe nimo sa imong uyab? Love you. Nakay 5 pops unya. Di para mo tuo may nga uyab mo, kiss daw mo ma'am. O ayaw inday Ayaw kulkugaday O ayaw inday E gilok bayan Sugot ka nga ang lalaki mo ay kusog mutilap. Ipakita ang iyong dila kung unsa mo mutilap mga lord. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kaplodi. Paliw kong share, paliw kong laag diri sa Walwal Resto Bar. Nagkasalamat. Shoutout ko sa kuan. Isa may shoutout. Then, si Drea Side. Then, mga friends na ko, pads. Shoutout na lang sa akong mga kauban. Davao Viewers Club. Pero char-char to ako kay para lingaw atong content. O, syempre pa sa itong mga kauban Davao Viewers Club. Mga kauban na to sa Mio Club, Motor Club. And ang banda na to karon, mga friends mo na ako sila Jet. Ayan, Backtrack. Salamat kayo. Shoutout tayo sa DMC, Davao Viewers Club, diri sa DS chapter. Shoutout tayo ko sa Alayer family and Bansawang family. Thank you. Welcome to Walwal Resto Bar. Dali mo diri, mag-enjoy ta. Ang open na to diri ay 5 p.m. to 2 a.m. Na tayo mga pulutan, barbecue, balot. Gwapo ang ambience diri sa Walwal Resto Bar o malingaw gyud mo. Diri mo makakita sa inyo ipangita nga forever. Request lang mo kung sa inyo ipaloto, andami mo loto sa inyo og mo serbisyo. Laag mo diri sa Walwal Resto Bar sa Barangay Tiguman, diri lang pa straight sa Igpit. O ayaw inday Ayaw kulkugaday O ayaw inday E gilok bayagamay Tibuok adlaw sa sapa nagtapisaw. Shot og tuba suyo para maglutaw. Sabay bit pulutan aw-aw. Ang mga langyaw nagisi sa kalingaw. Busog ang tanan pero tokan ang kurimaw. Didiretso og tulon bantog ni bara ang aw-aw. Hasta na mong kulbaa, hasta na mong kuyawa, hasta niyang lus para ang bukog hala kulkoga. Klase ang kulkog, ang uban nagalibog. Kay kung mabukog sa tila ok ikulkog. Kung lababo mo bara, adunay Kulkog. Basta bangag mo bara, kulang sa Kulkog. hinay-hinaya. Unya, ganahan ka hinay-hinaya.